Mga kapuso, sa mga gustong makakat-on kung unsa ang dakong tabang sa katawhan ug sa kinaiyahan ang pagtanom ug kawayan, ipahigayon ang ika-23 nga Bamboo Training Seminar Workshop sa Antipolo City. Himuon kini karong umaabot nga Sabado, October 21 sa Sitio Tanza 2 sa Barangay San Jose, Antipolo City. Malingaw ug magtuon kauban ang mga bamboo expert dinhi sa nasod. Pipila sa mga hisgutan kung paunsa makatabang ang kawayan sa pagsulbad sa problema sa pagkaon, sa ginasuot, balay ug uban pa. Kung unsaon pag-apil, tutok lang sa detalye nga naka-flash sa inyong TV screens.